Shout out mga idol na humana gid nga atong gibuhat no nga Christmas tree nga atong gipakita sa lungsod bisag unsa kakapoy sa akong gibuhat, unsa kakapoy nga akong paghakot sa kawayan. Nalingaw ra gyapon ko kay daghang nalingaw sa akong gibuhat. Pagsuroy nako sa lungsod San Fernando bisan daghan ang nag-ingon nga akong gibuhat kapoy ko no. Nagasto-gasto lang ko pero nalipay lang gyapon ko kay nalipay ang mga tao. Nya mao niya akong gibuhat mga idol. Unsa kakapoy sa akong pagbuhat, mausad ang kakapoy sa akong pagtangtang sa Christmas tree. Tan-awon ninyo mga idol. Para mga idol, ako din tantangan na tong Christmas tree. Kay mga orta pa taon ta. Isip kita bitay jud ko adlaw. Ako ro sumana nga. Huwag kwarta kay na akong gasto. Pero nalingaw mga tao, nalingaw daw sa ko. Og dira ang atong mga gamit guys, daghan-daghan kini atong gamit atong naguba sa atong Christmas light. Ani gasto jud ko anig mga porky pating kapuya gid guys. Og daghan ba kay mga sakit nga poong nga atong madunggan ngano kuno akong gituyuan nga pating kapuya wala pa jud ko pamasahero nya. Maragalangan lang kuno ko guys pero kung tahon lang asa ta nang kwartahan nga gigastuan ni guys. Mga hinawaman ginako na nga kwarta sakto yung giingon sa uban manong ako mo yung gituyuan na pertim yung kapuya wala pa jud ko pamasahero pero sakit kaya lang mga pong guys pero agwantahon lang na to guys kaya ato maning tinayuan. Bisan pa man sa kadako sa akong gasto no o sa kakapoy sa akong pagbuhat nining Christmas tree no, wala jud ko nagmahay. Wala na ko panumbalinga ang mga sakit nga pulong sa mga tao. Ang ako nga nalipay sa ko nga nakapalipay sa ko sa mga tao nga nagtan-aw nako sa lungsod San Fernando kutob sa makakita sa akong video o sa akong pagsuroy sa San Fernando. Nakatawagin sila pero gamay ra mga tinuod ang share no. Okay lang ug nagpasalamat ko sa atong mga pulis nga nagtabang nako. Wala sila nasako sa akong pagdagan sa San Fernando ug sa mga mita no. Okay ra gid sila no ug sa atong vice mayor sa lungsod ug si Konsehal Travis. Daghang salamat no sa ilang pag-support nako sa adlaw sa akong vlog Christmas light nga ning dagan.